O di ana pud ko diri sa bukid, diri sa Tagupao na kaya akong gibuhat diri naghinlo na pud ta, naglampas na pud ta. Kay para gayud ang atong kalubihan diha ato gayud nang mahinluan tanan kay nindot mo arita diri na wala na daghag sagbot kaayo no kay para nindot gid kaayo tan-awon. Mo nang nain taon ko diri kay usa ta ka mag-uma sakripisyo gayud kaayo. Kita gayud mismo ang maghinlo diri sa atong kalubihan kay aron atong mabantayan ang atong lubi kay aron kung naay mga kawatan dili na dayon sila mo so diri kay mataha naman sila kay uy hinlo na baka na siguro tag iya permente mo nang dili na sila kaayo magawat og lubi. Human nindot na gyud nato suruyan ang atong mga kalubihan kay tungod hinlo na dili na tama kuan ba ingon na ay madlok man ko ana masudi ha kay hugaw karon kay hinlo na wow anindota magsuri-suri kay hinlo man nagiyang atong kalubihan. O mo na di na ta mahadlok sa mga has diha mga mananap diha kay tungod layo pa kit-an na nato ang mga mananap. Mo nang ato gayud na siyang tagaan og panahon sa isa ka semana madyo na lamang makaari ko diri isa ka adlaw diri sa Tugupaon ka ako nang gi-schedulean na ako gayud na siyang bisitahon kay para mahinluan og maatiman gid nako ang atong lubi. Oh, di ba? Og napod mo diha naglantaw. O mura ganahan pug ko kay nabitaw tay mga viewers diha na nagtan-aw pod sa atong paghinlo diri sa atong bukid. Human mo pod ni akong rason nganong nagsigi kog lampas kay gusto naho na muniwang ko. Oh, exercise man ni kay magsige man tagpasingot diri kaya gato intawong bilbil ang dako apa. Mao nang akong plano. Magsige kog lampas kay aron masingot ta muniwang tao. Ako ni pagamadyo ning akong tiyan kay dako ang atong tiyan diha dakog bilbil. Mao nang na ako diri nagpasingot, naghinlo sa atong kalubihan para sa akong pagpaniwang. Human ang ato pong pagkaon no, ato pong giingon pa, gigamadyan na lamang. Kay sa una mukaon tag daghan, murag tungaon na lang nato, hinay-hinayon nato og bawas ang atong gikaon kay para mudali gyud ta og niwang. Ang atong gibuhat pagpaniwang para healthy pod ang atong panglawas layo ta sa mga high blood, mga heart attack, mao nang ato gayud ng paningkamutan na malikayan nato na ng mga sakit kay nag-exercise ta. Dakog benepisyo ni nakahinlo pa ta sa atong kalubihan, ningniwang pa ta kay nagpaniwang ta, nagpasingo ta diri human dili pa gyud ta madali og sakit no kay tungod sa atong pagpaningkamot sa atong trabaho dinhi sa bukid daghang benepisyo no nakapadaghan tag bunga sa atong lubi human healthy pa pud ang atong lawas. Okay guys, og dinhira ko taman kay ipakita pud nato na sunod na mga adlaw kung mingniwang bata. Dili lang na siya karon lang hantod na ni sa hangtod na atong ipakita kung mingniwang bata. Og dinhira ko taman daghang salamat sa inyong tanan sa pagsuporta. God bless. Bye.